The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Always give yourselves fully to the work of the Lord, because you know that your labor in the Lord is not in vain. As we labor in the Lord faithfully, we wait patiently on the Lord, who makes things grow. The harvest truly is plenteous, but the laborers are few. Pray ye therefore the Lord of the harvest, that he will send forth laborers into the harvest. And let us not be weary in well-doing, for in due season we shall reap, if we faint not. So then, just as you receive Christ Jesus as Lord, continue to live your lives in Him, rooted and built up in Him, strengthened in the faith as you are taught, and overflowing with thankfulness. Your word is a lamp unto my feet and a light unto my path. And the gospel must first be preached to all the nations. Behold, the days come, saith the Lord God, that I will send a famine in the land, not a famine of bread, nor a thirst for water, but of hearing the words of the Lord. My son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments. For length of days and years of life and peace they will add to you. How happy are those who hear the word of God and obey it. But be doers of the word, not hearers only, deceiving yourselves. Sa dili pa kita sugod sa atong pagpadayon sa pagtulong sa Diyos ning adlaw, sumala sa atong nandan kung ikaw magtotoo, gimanduan ka sa pulong sa Diyos. Diya sa 1 John 1:9, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. O alang kanimo, higala nga wala pa'y kaluwasan, wala pa'y paglaom, o wala pa kay kasiguruhan sa imong kaluwasan, gidapit ka, giawhag ka, nga imong tuuhan si Ginoong Jesucristo ingon nga imong personal nga manluluwas, agi ka nagsunod sa mando diha sa Acts 16:31. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Busa sa hilom, mag-ampo ta. Let us pray. Ama na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo unas tanan sa imong paglugway sa mong kinabuhi o sa imong pagdala kanamo sa makausapan ining dapita aron kami makapadayon sa imong pagtuon sa imong pulong. Bani kami nining adlaw pinagis pagahom sa Espiritu Santo kanamo. Kining tanan namong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Mayang adlaw kaninyong tanan mga suki, mga higala, mga igsoon diha ni Kristo, niya nasab kita. Ipabuhi pa kita sa Diyos, gumikan kay anapay siya plano sa atong kinabuhi. Nagaginawa pa kita, askil pa kita karon, lante pang atong pangisip, o I hope anakas may panglawas, igsoon o higala. Karon ato ipadayon ang atong pagtuki nining atong topic nga taon-taon na natong giduputan, nga giuluhan og the dynamic spiritual life of believers. Ang mabulokon
kulba hinam, manindot, way makatupong matang sa kinabuhi ng espirituhanon sa mga magtotoo. Karon ipadayon na ito ng itong paghisgot nini. Unas tanan, kitang mga magtotoo, usa sa mga hinagiban nga gisangkap sa Dios kanato, mao kining pagampo. Okay? Bahin kini sa atong tunanan. Ang pagampo, okay, mao kini ang atong pakikukabildo ngadto sa Dios. Ang atong amahan, gikinahanglan ang atong pagampo og atong kining batasanon sugod sa inig mata nato sa buntag hangtod sa atong pagkatulog, pahulay, whole day. Okay? In fact, there is a verse that says, pray without ceasing. Naunas tanan, kining atong nasod, okay? Ang atong borrowed country, the United States of America. This is the greatest nation in the history of the world. Kining atong nasod karon is currently facing a critical war. Now, kining away o gubat ana sa sulod sa atong kalag. And a war outside our political life as a nation. This nation, our nation, badly needs our prayer, especially in this difficult time na binanining mahulgaon kayong panahon. There is so much evil proliferating in every nook and cranny of this country. Sayo na kita nini ato ng mga kita, dayag kayo, klaro kayo sa mga balita, na naganilagi yung mga fake news, kung sa padihang, nagkaguliyang na, hangtod nga kung mutanaw ka sa mga balita, musugod ka nagpagkatarantar. You see? Okay, so therefore, ang gikinahanglan nato, nining atong panahon nga mahulgaon, is prayer. Kay ang pagampo is very critical. By the way, ang pagampo is an experiential part of our spiritual life. God always hears a believer's prayer. Prayer is a weapon. Akong ginaingon nimo kaganiha nga, it is our weapon nato nga mga magtotoo. Ipagamit kini sa Dios. Prayer is a confidence builder natong mga magtotoo. The believer is oriented to God's will nga nagaapil kini sa perfect timing sa Dios. It develops, nagaugmad kini sa atong bertud, mga mithi, virtue of patience, how to wait for God's perfect timing to grant sa atong atong petition. Now, God answers our prayer in either of this way. Nibaw naman tanini. Either God answers yes or no or wait. Okay? But when He gives His answer, kanang tubaga absolutely is for our own benefit. Alang lagyod sa atong kaayuhan. Hinumdumi ang Dios hingpit. His plan is perfect. O only a perfect person can make a perfect plan. Gusto? Since God is perfect, ang iyang plano hingpit. Okay? Now, prayer. By the way, ana atay agenda of prayer nga gikinahanglan atong masayran. Maybe this is the first time nga itong i-explain kini. This is the agenda of prayer. Ayaw kalimti kining memory aid CTIP. Now, unsa maning C? Confession,
pagkumpisal. Ikumpisal ang imong mga sala nga naa diha sa imong kalag. Okay? That is confession. Una ka magampo, kinahanglan ka mo kumpisal. Una, ngadto diretso ngadto sa Dios. Confession, that's number 1. Unsa man kining T, kay CTIP man ang atong memory aid. Unsa man ning T, thanksgiving. Pagpasalamat sa Dios. Ikatulo, intercession. Ang atong pagampo alang sa uban. Uban natong mga ginikanan ba, atong mga igsuon ba, atong mga kaparintihan ba, o atong mga suod nga mga higala. So, intercession ay. Ang P, petition. Pagampo ni alang sa atong kaugalingon. Prayer for ourselves. Sa atong kaugalingon. Petition. So, ayaw kalimtin ng agenda of prayer, CTIP. Confession, thanksgiving, intercession, and petition. So, sa ako nang ginaingon mo nga, prayer is an experiential part sa atong spiritual life. So, ayaw nakalimti ka na. Kaya ang pagampo, usa kini sa pagsangkap sa Dios ka atong hinagiban. A weapon. Now, kung magampo na ta, ni ay mga butang atong angay ampuan. Things to be prayed for. Una niini, for the salvation of all unbelievers. Atong iampo. Iapil na nga itong mga kaparyentihan, mga suod itong mga higala, mga silingan. So, that's number 1. Salvation of all unbelievers. Roma 10:1. Ikaduha, alang sa spiritual growth of believers. Espirituanong pagtubo sa mga isig ka magtotoo nato. Ephesians 1:15-19. Ang ikatulo, pagampo alang sa unsa. Rapid spread of the Word of God. Nga mo kanang masabwag gini sa dali nga panahon, rapid spread of the Word of God. 2 Thessalonians chapter 3 verse 1 and 2. O ang ikaupat, pagampo mao ni divine protection for pastor teachers against evil people. A divine protection for pastor teachers, evangelists, missionaries against evil people. Ephesians 6:19 and 20. Okay. Di man na to ha? Kaya nagisugot naman tag pagampo. Ang pagampo, usa kini sa mga hinagiban na ito magamit. Okay? Naibaw pagkakatuon sa itong believers' offensive weapons? There are two. There are two offensive weapons. Number 1, the gospel. Mayong balita sa kaluwasan. O yung kaduha, ang pulong sa Diyos. Now, okay? So let us pray for these 4 things to be prayed for. O usab, labaw tanan, angay natong ampuan ang atong mga pangulo sa atong nasod. Sugod sa presidente, ato sa BC, o ang iyang mga staff sa administration. Let us pray that our nation's leaders will serve this country with humility. Mualagad sila, ini nga itong nasod, inubanan sa ilang pagkamapaubsanon o ang pagkalantip sa pangisip. Wisdom. Seeking God's will regarding the issues nga atong giatubang every day as a nation. Mao na ato kanang timan-an kadtong atong gisgutan may tungod sa prayer. Okay? O kini grasya gihapon. This is our
a communication to God. Okay, nakaron. Ato na pong isgutan tuod kini bang I think taud-taud na itong isgutan kini mga personal nga mga sala nga kini mga sala amoy nga ang mga tao magabuhat nini personal sins that people commit. Okay? Believers and unbelievers. Labaw na ang mga unbelievers. Kaya mao naman ilang natural. Okay. Atong isgutan ning tulo ka matang sa mga sala. 3 kinds of personal sins. Kay kining personal sins ginabuhat bisan sa mga magtotoo, bisan kanato mga magtotoo, o kinahanglan atong tun-an kini sila aron kita magmatnguna. Okay? Binantayo na kita. Dili na kita mahug nini sa laang nini mga personal mga sala. Una nini. Okay. Atong hisgutan. Una gyud ang nag-una gyud ining mga listahan sa mga sala mao kining sala sa una-una. Mental attitude sins. Naon sa uning mental attitude sins? Sala lagi sa una. Kay tanawa ang paghimo og kanang disenyo sa Dios ha. Muuna gyud diri sa una-una. Ang imong pagbuhat og sala muuna diri sa una-una. Unya mo ambog dito sa imong dila. Unya gikan sa dila mo ambog na kadto sa imong unsa? Kusog sa imong kamot. Mugamit ka na og puwersa. Now, unas tanan. Mental attitude sins. Kining maong matang sa mga sala. Sala sa una-una. Mao ni kinagrabihang matang sa sala. Dili mortal sin. Dili venial sin o unsa to nang ilang mga ipangisgutang mga sin. Dili. Ang kinagrabihang matang sa mga sala mao kining mga sala sa una-una. Mental attitude sins. Ngano man? Ibaw kang ngano? Tungod kay kining mga sala adi man makita sa tao. Ang makakita ra niya na ang Dios ra og ikaw. May ba magkakunubuhat na kaniya na mausa? Gusto? So, it's only you and God nga kaalinggat mahibawan na imong gibuhat ka na. Okay. Sa lista sa mga sala sa una-una, ang nag-una pod ini mao kining pagkagarbuso, pagkamapahitason. Sa in English, pride. Na ngano maning mao may giuna sa listahan sa mga sala sa una-una. Ngano man giuna man gyud eh. Ibaw ngano? Kay kini mo'y unang sala nga nabuhat sa unang binuhat sa Dios. Kinsa may giunang buhat sa Dios? Of course, diha na ang Dios. Okay? Di man ang Dios dili man created. God is uncreated. So diha na siya, hintungha na siya diha. Okay? He existed forever. Okay? Diha na ang Dios. Onya, ang sunod nga iyang gibuhat mo ang universo. Okay? Ang universo og gisundan ka na sa unsa. Mao ni ang chronology sa creation sa Dios. God and then the universe. Okay? O human niya buhat ang universo, iyang gibuhat ang mga anghel, ang mga manulunda. Kay mautoy mo hinunta mo inhabit, okay, mo puyo magbalantay diya sa maong universo ang mga anghel. Apan dila sa nato natandugon nga unsa kanang pagkahitabuha nga. Okay. So human sa universo ang gibuhat sa Dios mao ang mga anghel. Nakaron ang mga anghel diha sila pangu, diha leader. O kinsa may leader nila? Milyon-milyon ka mga anghel gibuhat sa Dios. Kinsa man ang pangu nila? Si Lucifer. Okay? Kini si Lucifer tuod
Kini siya mo'y kinaunsa. Kinanindutan, kinamabulukon, o unsa. Way maklupig sa unsa ka attractive niya ni Lucifer. Okay? Madani ka makadungog ka niya, inigsulti niya. Now, what has happened to Lucifer? The great angel mo niya itong hulagway niya. What happened to him after he fell? Nga naman siyang nalaglagman. Why did he fall? Nga naman. Tungod kay gitugkan siya og unsa garbo. Kay diha tingali usa ka adlaw nagsursuri tingali ang Dios unya mikalit siya lingkod sa trono sa Dios mayon siya paglingkod gyud niya siya uy lami aman din mahimong Dios kuyawa no asos pag ingon gyud niya atong that very moment pag ingon niya laglag ang Dios sa iyang pag-omnisciente na ibawan niya mo ito iyang confront kini si Lucifer. Lucifer, itong ka naman ka pagkagarbuso. Karon di naka Lucifer ang tawag nimo sugod karon Satanas ka na. Ikaw na ang yawa. Si Satanas ka na. Now, paglaglag niya, mawala itong istorya nga, nanighawak ni pag-ingon sa Dios nga karon adto na ka sa impyerno, sa linaw, sa kalayo. Adto na ka, is labay ka na dito. Ingon man ni si Lucifer dayon, o di na Lucifer, Satanas na. Nanighawak man na siya yung unsa imo lang kung ilabay dito sa linaw, sa kalayo, just like that. Binuhat ko nimo, binuhat minimong mga anghel. Is that a God of love? Mao ba na Diyos sa gugma? Ang nahibawan ra ni Satanas nga kinayan sa Diyos nga gugma ang Diyos, wa siya kay nga hustisya pod ang Diyos. Karon nanighawak man lagi siya. Unya mingon ang Diyos mitubag. Okay. Di sa kana ko itambog. Ako sang oktaba. Pasabot ni postpone. Di sa kana ko itambog. Ako unang buhaton ang tao. Na diha namutungha ang tao. Kita. Okay? So mao na nga okay. Di lang sa tamo sibog forward niya na kay ang atong hisgutan may tungod man sa mga personal sins. Okay? Atong hisgutan lang na later on personal sins. Sa ato pa giunag lista ni sa Dios kini sala sa pagkamapaytason kay mao na lagi ang unang sala nga nabuhat sa unang binuhat sa Dios. Sabot ka? Pride. Kanang hoti sa payuban, pagkahambugiro, mapahitason, mo kadtoy sala nga nahimos unang binuhat sa Dios. Therefore, kita nga mga kaliwat sa atong unang ginikanan nga laglag pod na karon, mo na ni itong pangbuhaton kay kaliwat man tanila. Okay? Mubuhatan ni ining maong sala sa pagkagarbuso, pagkamapahitason, pagkahambugiro. Mao na nag-una. Ikaduha, hatred, pagdumot. Di ba mao ni binisaya og hatred? Pagdumot, pagkalagot. Okay? Unya ikatulo, implacability ang pagkagahi. Pagkagahi ko, implacable. Okay? Ang ikaupat, bitterness. Kini pagkapintasan. Ayong sakto ng binisaya. Bitterness, pintasan o kanang
ingnon ta pagka dali ka maglagot, madinumtanon. I think that's the right term. Okay? Madinumtanon, bitterness. Ikalima, jealousy, pangabubho. Okay? Pangabubho, jealousy is sin. Ikaunom, kasina, envy. Ikapito, vindictiveness. Ang imong pagkamapa ni maslon. Dalira kang murag mo sila o bang imong mo init imong sa tempero. Gusto kang mo manimaos, vindictiveness, kanang mapanimaslon. Ikawalo, guilty feelings. Ano man yung guilty feelings? Kana bang mubati kag sadan? Sala man na. Kung mubati kag sadan, bisan kung kanang minor raginta, apan pagkangan nga, nakasaha ka, na kay guilty feelings. Sala na. Ikasiyam, anxiety. Imong unsa man ning anxiety is binisaya, kahigwaos, o I think that's the right term. Anxiety, kana bang mura ka wa ka maluna. Okay. Ika na po self-pity, kanang pagkaluoy si mong kaugalingon. Mayong katingali, taon po nako, tiguang nako, nangunot nako, biniyaan nako sa palat. Sala man na ba? Sala. When you pity yourself, that's sin. Og niya pa, worry. Daghan ang mga biktima ning worry. Kini bang pagka mabalakon, okay? Kanunay tang hug ninig, kanunay tang sukamod ninig. Pagka mabalakon, siya tang kabaka mo, kana mo, kanto, kana nagpasabot nga wa kay pagsalig sa Dios. Gusto? Naira ba yung sinutihan this in English nga, if you worry, that means you do not trust. But if you trust, you do not worry. Gusto? Sakto yun. Mauna nga, worry is sin. Mabalaka ka. Ang grabe sa uban nga nag-ana na ni kabalaka. Sige sila kabalaka. Sige kabalaka. Antod nga, wala untay kabakan, magsinapo ko na. Unsa mo ito yung kabalakan ganiha? Samot. Mauna, chain sinning ba? Magkanaman sumpay-sumpay, nagkanit-kanit. Mauni ang mga listahan. Part lang kini sa mga listahan, sa mga sala sa una-una. Ato nang ikumpisal. Ato nang i-flush out. Okay? Atong habwaon ka na. Ato ka nang hawason. Ikan sa atong kalag. Kay ka na mo maka-devastate sa imong spiritual life. Okay? Mao kani ang listahan sa sala sa una-una. Karon na sala sa dila. Now, mabintohong iingon ni mo di padugay nga tanawa unsa ka genius gyud sa Dios, ha? Di ni mo matupngan ang unsa una-una sa Dios ka ang pagka-genius niya. Okay? Pagka-smart sa Dios nga iyang una diri sa una-una niya. Ug dili ka mo kumpisal niya, di ka mo angkon nga sa kana. Mahog ka tas dila. Sala sa dila. O pagyo ka mo hingalan niya na di ka mo angkon na kasala ka niya na mahog na sa imong gamit na sa imong pwersa. Wala na overt nga dayag makita na gyud sa katilingban ng imong pagbuhat niya ng maong sala. Okay. Anto ta sins of the tongue. Mga sala sa dila. Okay. Una ni ini, bullying. Sa maning bullying sa Binisaya. Kanibang pagdaog-daog. Okay? Pag jaga-jaga. Okay, sa Binisaya, sa Binulanon pa. Jaga-jagaan mo sa katao. Imong daog-daogon. Okay? Bullying. Ikaduha, maligning. Ano sa maning maligning? Pagdaot sa uban.
pagdaot sa dungog sa uban, maligning. Ikatulo, criticizing, ang imong pagsaway, sala ang pagsaway. Kaning lisod mo mag-anad kanin pagsaway, mga mahog di og dali ka manaway, hinawayon, mao na mga karaan na ng mga Bisaya, hinawayon, criticizing. Ikaupat, lying, imong kanang unsa bay lie, pamakak. Okay? Ang imong pagpamakak, sala. Ikalima, gossiping, ang imong panglibak sa uban, sala. Sala sa dila ni. Ikaunom, judging, paghukom sa uban. Manghukom na ka ba? Mo na siya. Ang grabe ni kay imong nihibuan nga kanang imong isig ka magtotoo. I'm talking to believers. Okay? This refers to believers. E mubuhat mangyapon ta niini. Kundi ta mag-anad lagi pag kanang kumpisal dayon na mahog ta ining mga biktima ta niini mong mga sala. Okay? So kini sala sa dila. Okay? Sala sa dila. Unsa ka grabe ning unsa epekto gyud sa dila, no? One match, one ash, and you can burn down a forest. One spark, and the whole forest goes up in flames. Silaob. Okay? Mao na nga, grabe kining sala sa dila. Sala. Kinahanglan nato ng admitihan nga nakasala ta niya na. Okay, adto ta karon sa sala sa buhat na. Okay? Sala nga makita na gyud. Ang una ni murder, pagbuno. Ikaduha, adultery, pagpanapaw. Ikatulo, ang paghubog-hubog, drunkenness. Ikaupat, stealing, ang pagpangawat. Kini mao ri atong gipanglista. Okay? Partial ra ni, dili ni kay ang tanan gyud. Mao na nga atong gitun-an ni paminaw. Atong gipangtun-an ni aron kita makabantay, makamatngon ta, makaalinggat dayon ta sa atong pagpadayon sa pagkinabuhi ingon nga mga anak sa Dios. Nga dili na ta mobuhat niya na atong isuppress, atong iduon ang gahom ni ining mao mga sala nga di na nato mobuhat kana. Kay this is an abomination. Panghimaraot kini sa Dios nga sa tanang sala iya gyud ang unsa, iya gyud nang kastiguhon na gyud ipahamtang sa Dios. Mao na nga kita mga anak niya panahon nga mobuhat ta any of this nga atong pangisgutan, we are in trouble. We will be under his unsa spanking, latuson ta. Well, of course, that is only an analogy. Nga kining paglatos, pagpanto na sa Dios, iyang buhaton malang ni sa iyang mga anak. Okay? Kasabot ka? Those whom God loves, He chasteneth. Okay? Naaman as bersikulo, iyang unsa pantuno ng iyang mga anak. Di naman mo panton ang Dios niya itong dili magtotoo. Ibaw ka nga, no? Kaya kini sila di man mga anak sa Dios. Hinukman naman na sila. They are already judged. They are already condemned. So, mao na nga kung ikaw karon nagpaminaw ni nga itong pagtuo ni kung you are an unbeliever, wake up. Have an open mind. Ayaw ka diskurahi. Ayaw lang ka discourage dahil nga wala dito paglaom ni. Na ay paglaom. Ang Diyos is just tapping His foot, just waiting for anybody
to change his attitude. Okay? Ngali ka niyan to, wala ni mo tagda, wala ni bili ni mo sige mo sa Kristo. God wants you to switch from being negative to being positive. Mo ka na. Kaya timan ang iyang pulong. Timan iyang pulong sa Diyos. 2 Peter 3:9. Unsa gisulti? Dili siya buot nga naay malaglag. God is not willing that any should perish, but that all ang tanan should be saved. All ang tibuok yun yan ang bersikulo niyang 2 Peter 3:9. God is not willing that any should perish, but that all should come to repentance. But pasabot ng repentance, change your mind. Metanoeo. Usba kanang imong pangunahuna. Usba ang imong pagtagad. Kaniadto ibili si Ginoong Jesucristo. Karon usba imong pagtagad. Bahin ni Ginoong Jesucristo. Siya namatay tungod sa atong mga sala. Iya kitang gilukat sa iyang pag-unsa adto sa cross aron iyang bayran ang atong mga dagkong utang. Wa mantay kabayad sa atong utang. Siya mismo ang nangunay gyud sa pagbayad, paglukat kanato gikan sa unsa pagkahinukman. Ang imo rang buhaton mao pagtuo kaniya nga imong unsa kaugalingong manluluwas. You only believe in Him as your personal Lord and Savior, and that's it. Mora na gihangyo sa Dios, mora na unsa gipangayo. Wala siya mo ingon og nabuhatan ni mo kana pagpanmimbro unsa na. Wa believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved. Mo kana kanimo nga dili magtotoo. I hope nakaamgo ka niya na. Og sa imong pag-switch from negative to positive, imong maangkon ang kinabuhing wala na katapusan o ikaw maluwas. Kini atong gipangisgutan, bahin kini kanatong mga magtotoo nga nag-struggle pa. Samtang niya pagkuntan nining walog sa mga luha, kining kalibutan ng atong gipuyan, natay struggle. We are struggling kay ngano. Na mali away nga espirituhanon. We do not wrestle against principalities, against flesh and blood, dili. Ang atong kontraon sa espirituhanon. So, gakinahanglan tag espirituhanong mga hinagiban. Batok nining away nga ginganlan sa English o angelic conflict. Pagamiton ta sa itong kabubuton, pagamiton ta sa Dios. Gihatagan ta niya kabubuton aron to maggamit kay God is giving us total freedom, total, kompleto nga kagawasan. Apan uban niya ng kagawasana is responsibility. That means unsa imong himuon nga desisyon, ikaw ra gyud ang manubag. You are the only one answerable, responsible, and accountable. Dili itong uban. Ikaw. You see? O kung ikaw mo himog desisyon sa pagtuo kang Ginoong Jesucristo, ingon nga imong manluwas, resulta, ikaw maluwas. Apan kung imo isalikway sa Ginoong Jesucristo, naibaw po ka sa resulta. Adto ka sa imong destino, ang linaw sa kalayo, eternal condemnation. Pili. So ang Diyos is a gentleman. He means what He says and He says what He means. So, pagamiton ka, kung buod kang mo kinabuhi uban sa Diyos dito sa eternidad, dito sa langit, tuuhi ang iyang unsa pulong. Believe on His word which says believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved.
Di siya Dios kung dili siya mutuman niya ng iyang saad. Unsay isaad sa Dios kanang saara garantisado. Ayaw na kalimti. Ibalik-balik yun na nato aron gina masil-sil di sa mong alimpatakan. So mo na nga kita karon balik ta sa atong pagka Kristohanon nga kita struggle lagi. Nga buot kitang makakamot niya ng atong tumong common goal, which is spiritual maturity. The stage where we can now have capacity for life, capacity for love, capacity for blessings. Maunang dapita nga imo nang mahimaya ang Dios. Sama sa giagian nilang the Old Testament giants. Okay? Tanawa, si Pablo mismo, nakaabot siya sa kanang super grace o ultra super grace. Nakaabot yun si Pablo. Maunang sa kalinggat niya nga hapit na siya kwa sa Dios, mobiya ni kalibutan na. Unsay yang gisulti diya 2 Timoteo 4:7, I have fought the good fight. I have finished the race. I have kept the faith. Tanawa, giuna niya ang good fight. Kaya gini, naamalagitagi atuba nga away. Spiritual warfare. I have fought the good fight. Kaya kung na kay pulong sa Diyos, na kay hinagiban, kanang na kay panalipod, sa mong kaugalingon, kay ang pulong sa Diyos, maura man na imong unsa. That's the sword of the Holy Spirit. Ang espada sa Espiritu Santo. Nga nanay mo, asdang diyan nimo na kay magamit. So, ni si Pablo, I have fought the good fight. Akong atubang yun ang maayong away. Good fight. I have finished the race. Akong naabot yun ang lumba. Akong nakabot yun ang lumba. Ug I have kept the faith. Ug ako yung gitipigan, gimaintain ang akong pagtuo. Na maupod na ang angay na itong isulti nga to sa Diyos. Nga, okay, ingon nga mga magtutuo lagi, ang sa atong giingon diha sa Kolosas 3:15 nga, mo atong ingnon ta mo springboard sa atong paghisgot bahin nining the dynamic spiritual life of believers. Colossians 3:15, let the peace of Christ rule in your hearts. Paharia kanang kalinaw ay rini ni Kristo. Let the word of Christ dwell in you richly in all wisdom. Papuya kanang pulong ni Ginoong Jesucristo. Una-una ni Ginoong Jesucristo. Kay kining pulong niya is very valuable to us. Mahinungdanon, bililhon, alang kanato. Ephesians 1:3, spiritual assets in the heavenly places that we have been blessed as believers. And then, ayaw na ni kalimti, versikulo 16 po, Colosas 3. Let the word of Christ dwell in you richly in all wisdom, teaching and admonishing one another with psalms and hymns. Itong giingon nimo ang teaching, didasko, Griego nga pulong. Ug admonishing is notiteo, to admonish someone who did something wrong. Pahimangno. Okay? Pahimangnoan lang usag-usa kanato uban sa mga salmo ug mga alawiton. So, let the word of Christ dwell in you richly in all wisdom, teaching. Ano daw magkantong teaching? Ang teaching method, paagi sa pagtudlo. Situation kini depicting a formal setting. Teaching method
didasko. Mao kana ang Griego nga pulong. Apan ang teacher kanang magtutudlo mo na didaskalos. Apan ang subject matter nga gitudlo, okay? Sama nini nga itong gisgutan. Subject matter is the dynamic spiritual life of believers. Subject matter taught mo na didaskalia. Kung malikon, didasko mo na teaching method. Didaskalos, magtutudlo. Didaskalia, subject matter nga gitudlo. Okay? Now, kitang mga magtutuo are taught and admonished by God's Word to move forward in our spiritual growth until we reach the higher ground, spiritual adulthood stage. Now, as we continue in our spiritual momentum, saning momentum, pagbuylo sa itong spiritualong kinabuhi, kikinahanglan nga kita pahinumduman nga every time we study God's Word, every time, sa matagayon nga kita magtuon sa pulong sa Diyos, it's not important just to learn God's Word. Dili importante ang pagkat-on sa pulong sa Diyos, memorize nimo ang mga verses o chapters na kundi nga ang pulong sa Diyos dwell in us richly. Mupuyo. Okay? Colossians 3:16. Converted spiritually, pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. Kay kini one of the power options. Okay? Inomdom ka sa duha ka spiritual skills. 2 spiritual skills. Bible doctrine, pulong sa Dios, o feeling of the Holy Spirit. Pagpuno sa Espiritu Santo. Now, mungutanan na po ko ni mo usok. May I ask you this question? Kanus aman ang usa ka butang? Anything. When can a thing become something of value to you? Kanus aman? Well, ang tubag, when that thing is so necessary, so indispensable, nga dili nagyud kanang buhian kana nimo. You can kanang di mahimog mawa na nimo, indispensable to you. So much so nga kung wa kana, you would think you cannot live without it. Mao na ang pasabot na kung pangutana nga ano sa aman ang usa ka butang mahimo nga unsa something of value to you, mahinungdanon, bililhon alang kanimo. Kung kanang maong butang become so necessary, so indispensable diha nimo, nga kung wa na kana diha nimo, imo yung paghuna-huna nga, you cannot live without it. Okay? Kasabot ka? Therefore, ang pulong sa Diyos should and must be indispensable ngadto kinabuhi sa matag Kristiyanon. Should and must be valuable ug so necessary. So much so na kung wa kining Bible doctrine, kitang mga magtutuo cannot live our spiritual life without it. Think and ponder of it. No na. Kung wa tay pulong sa Dios, kung balik ko na, kung wa tay pulong sa Dios, we cannot live our spiritual life. Wa. Di gyud. Kaya nga naman, kung wa tay pulong sa Dios, unsa may naa sa atong una-una? Tawanon, kalibutanon ang mga panguna-una. So, unsa man yung pagkinuhi sa espiritual ng kinabuhi? Cannot be. Kung way pulong sa Dios nga naa sa atong huna-huna, sa atong kanang panimuot, okay? Stream of consciousness. Kaya kinahanglan ang pulong sa Dios magatuyok-tuyok na diha. Circulating now in the stream of our consciousness. Sabot ka? Kung ka na nagalibot-libot na diyan, nagtuyok-tuyok na diyan sa atong kanang panimuot,
then anha nimo kanang alinggati mamatik di unsa ka bililhon gayud di ay pulong sa Dios. Aron ka makakinabuhi nini nga atong gisgutan nga spiritual dynamics or dynamic spiritual life of believers. Mao ni nga atong tumong og tuyo nga sige tag tuon sa pulong sa Dios. Balik-balik nanta ining uban ini na nimo kay gikinahanglan kakinigong atong paagi dinhi. This is inculcation. Unsa may inculcation Bisaya? Inculcate, silsil, sinilsilay. Mao ning gibalik-balik na to ning mga paghisgot ni mga doktrina nga kanunay na natong gihisgotan ni hangtod unsa may tuyo nga sige natong balik-balik. Hangtod nga dili na nimo unsa makalimtan. Mao ni tuyo. Dili ang tuyo na to nga balik-balik ta dili kay imong hinumduman kundi di na gyud na nimo makalimtan. Kasabot ka? Mao ni paagi nga gikinahanglan nato nga unsa atong sabi Visayan nining lupon. Okay. Saturate. I hope sakto ng Binisaya na well, of course, kitang mga English speaking pod, saturate is the word. Let us saturate our mind with the Word of God. Kinalang hawason, habwaon na kini mga tawhanon, mga kalibutanong, mga pangunahuna. Kaya mo ni maka-devastate sa itong kanang spiritual life. Kaya nga naman, mo ni maka-nud-nud nato sa kapilihan. Dili ta magmadinaugon. Na unsa man ang plano sa Dios tong kinabuhi nga kita magmadinaugon, winner believers. Mao man gyud na. Because God Himself is the author of winners. Ibaw ka ba? He wants us to become winners in this life and in the next. Sa in the next, kanang giisutan na itong in the next life, tuwan na ta sa eternidad uban sa Dios, o tuay naghuwat nga mga ganti, rewards, awards, the accolades, o mga dayan-dayan, mga purong-purong, mga korona, unsa pa. Kung dito ka unsa, suroy-suroy nga dito sa unsa pearly, unsa na mga streets of gold. Iyaw mo na. Unsa ka grabe din ato ding inheritance. Mao ni. Kung ato lang ni lakbitan, no? Unsa gyud ang kanang atong dangata na unya. Dito na ba sa eternidad? Ato lang ni isingit po, no? Tanawa. Unsa man gyud ang description sa langit. O pa man ta makahisgot gyung maayo nini. Kaya sige, ang taghisgot nini niya mo na itong tumong nga kita luwas naman, that is our destiny na, no, na nga sa atong tantos pagtuon sa pulong sa Diyos nga ma-develop, maugmad na to ang atong personal sense of destiny. Okay? Antod nga tinuod na gyud, klaro na gyud, bisan niya patan nining kalibutan na, we live in the light of eternity. Okay? O every day sa atong pagmatag sa buntag, let us consider that day as our last day on earth, to be our last day. See? Kay tuan man ang imong pangunahan, tuan nang nag-una sa eternidad. Kaya dili man lagi ni atong puyanan din kalibutan na. This is just temporary residence. Kung sa katutoy gisulti sa usa ka writer, this is only a kanang parenthesis kini atong pagkinabuhi. Parenthesis. Okay, unsa man yung mga description sa langit? Okay? Ikaw karon nga dili magtotoo, hinuktok kini nga ang mga magtotoo, believers in Christ,
mao na ni ang ilang unsa dadangatan, ang ilang destiny. Unsa man ang langit? It is a place of glory. Dapit kini, lugar kani sa unsa kanang unsa may Visayan glory. Daigon, okay? A place of glory. The home sweet home of all believers. Imagine, home sweet home kini nato. It is a prepared place for prepared people. Prepared place. Giandam ng dapit alang sa unsa nangandam ng mga tao, mga katawhan. It is so much better to be there than the best experiences of earth. Okay? Tingali karon si kakag suroy-suroy, travel, kay aron lagi ka malipay. Hindi man nimo ay source of happiness. unsa may mga kanang mini nga tinubdan sa kalipay. Mini. Okay? Sapi, salapi, mini. Well, of course, wa man ta magdaot nga ayaw pangitag sapi. Well, these are unsa fleeting ba, lumalambay. Ug dili nimo ay true or genuine source of happiness. Ang salapi di man makalipay ba? Unsa pa uban? Mga higala. Dili. Imong trabaho, dili. Imong mga unsa sakyanan nga labihan daghana, dili. Ang imong travel, pagbiyahe og around the world, di man na mo'y true source of happiness. Lumalabay ng tanan. Okay? Okay. Therefore, it is so much better to be there in heaven than the best experiences of earth. Sara man na. Wala na unsa kamayingking. Di gyud kita. Unsa ka nindot na gyud dito. Now, niya pa gyud yan sa 1 Corinto 2:9 unsa gisulti diha. No eye has seen, no ear has heard, no mind has conceived what God has prepared for those who love Him. Binisaya. Ang wala makita o madungog ug ang wala gayod palandunga sa tao mao ang giandam sa Dios niadtong nahigugma kaniya. Didto sa langit, paminaw. Didto sa langit, there will be no more pain, no more suffering, no more tears, no more hunger or thirst, no more night, nor sun, nor moon, no more death. Revelation 22:5 og sa Revelation 21:4. No more tears, no more sorrow, no more suffering, no more death, because the old things are passed away. Life in heaven will be perfect and fantastic. Mabulukon. Di na nimo naman kanang hulagway. It's going to be fantastically awesome. In fact, it is humanly indescribable, beyond human description. Apan, niya pod ang atbang, the description of the lake of fire. Ato ragong itandi. Sa ato pa, labihan kanindot dito sa langit. Labihan ka mabulukon. Masilakon. Di na nato ka na mahulagway in our human kanang description. Dili na. Apan, maupod ni ang hulagway sa linaw sa kalayo. Lake of fire. Destino sa mga unsa. Mga unbelievers. Mga dili magtotoo. Okay? Ang description. This is the ultimate destiny of Satan and his angels. Kaya ang impyerno, mga term, yun na general term, ang linaw sa kalayo, wa ni buhata alang sa tao, gibuhat ni alang sa mga unsa, mga anghel nga nangalaglag, mga demonyo, uban is of course, Satanas may leader, na man sa Mateo 25:41,
o pinadayag 20 Jesu 15 masahan na diya sa Biblia nimo. So ang linaw sa kalayo mo ni ultimate destiny of Satan and his angels. Okay? Kini ang dapit sa kasakitan, torments. It is a condition of unspeakable misery. Unspeakable, di mo mabungat. Okay? Nga pagka-alaot, pagka-makaluluoy. Unspeakable misery. There is everlasting fire which their worm does not die. Everlasting fire. Wanay hunong ka ng pagsilaob niya ng kalayo niya. O the fire is not quenched. Di na gyud mapaong. Nanas Marcos 9:44. Unsa pa? Na ay kangit-ngit the blackness of darkness. Blackness of darkness. Kangiob sa kangit-ngit. Judas 1:13. The smoke of their torment ascendeth up forever and ever. Kanang aso sa ilang kasakit, torment, magasaka kini hangtod sa kahangturan. O ang muadto dito mga demonyo, mga dili magtotoo, they have no rest day nor night. Revelation 14:11. Basahan na. Wa na sila pahuway, adlaw o gabi. There will be weeping and gnashing of teeth na ay kagot sa mga ngipon hangtod sa kangturan. There is forever eternal loneliness na ay dayo na hangtod na nga kaguol. Loneliness. Kamingaw di ay ang loneliness. O once there, wa na kay pag-iskapo. Once there is no more escape forever. So, choose. Believe or burn. Pili. Dinhilang mo na kita kutob. Ato kining ipadayon ugma. Ining atong paghisgot ni ining the dynamic spiritual life of believers. Magampo ta. Balahan na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo nining imong pagtudlo kanamo og dugang mga kamaturan. Nagapasalamat kami o Diyos nining among Bible study through the YouTube under the Vic Balbido Evangelistic Ministry nga among giangkon nga grasya. Diyos nga imo kaming dadon pag-usab ugma sa pagpadayon sa among pagsubay sa sumpay, pagpadayon gayon sa among makugihon sa pagtuon sa imong pulong hangtod makabot namo ang spiritual maturity stage. Salamat o Diyos sa imong pagkamatinumanon sa imong mga saan. Ubani kami sa among pagbugbuwag ning adlaw, ilikay kami sa mga kabilingkan, dana kami pagbalik ning dapita ugma, aron kami makapadayon sa pagtuon sa imong pulong. Kining tanan namong gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, among bugtong manluluwas. Amen.